Alang sa tanang mga Kristohanon ug anak sa Dios, kinahanglan sa atong pagsimba kaniya, kita magmalipayon, kita magmaya, tungod kay walay anak sa Dios nga magul-anon nga nagsimba kaniya, kundili ang tanang anak sa Dios malipayon nga magsimba, malipayon nga nagsimba, malipayon nga nag-alagad ngadto kaniya. Ug ang tinuod nga anak sa Dios, ang tinuod nga katawhan sa Dios, sa kanunay mangita sa Dios ug magtinguha diha sa iyang presensya. Unang Kronikas 16 bersikulo 10 hangtod sa 11. Paglipay kamo tungod kay balaan ang iyang ngalan, kinahanglan magmaya ang tanan nga nagsimba sa Ginoo. Sa 11, pangitaan ninyo siya ug ang iyang gahom, tinguhaa kanunay ang iyang presensya. Mao na igsuon, wala gayoy mga anak sa Dios nga nagsimba kaniya nga magul-anon, kundili ang tanan nga nagsimba kaniya malipayon gayud. Tungod kay ang atong Dios nga gialagaran, ang atong Dios nga gisimba, balaan o gamhanan. Dili siya ordinaryo nga atong gisimba. Maong dili gyud kita magmagul-anon, dili gyud kita magsubo sa atong pagsimba kaniya. Sa kanunay igsuon, magtinguha gayud kita sa pagsimba, sa pagpaduol o sa pagpangita diha sa iyang presensya. Tungod kay ang atong Dios gamhanan, ang atong Dios balaan, walay laing Dios igsuon nga mao'y maghari sa atong kinabuhi. Walay laing Dios nga tag-iya sa atong kinabuhi. Walay laing Dios nga tag-iya sa langit ug sa yuta, kundi ang Dios lang nga naa sa langit, ang atong amahan nga naa sa langit. Wala na laing amahan nga gamhanan igsuon, kundi ang atong Dios lang, ang atong amahan lang nga naa sa langit. Maong sa kanunay igsuon, maninguha gayud kita sa pagsimba kaniya, maninguha kita sa pagsimba sa Dios ug atong ipakita ngadto kaniya nga kita matinud-anon sa atong pag-alagad, sa atong pagsimba, sa atong pagpangita kaniya isip mga katawhan, isip iyang mga anak dinhi sa kalibutan. Amen. God bless sa tanan.